Pre, uy. Kaya tayong tawanan. Rabig paninhot. Suntan dyan po diri sa kalibunan. Sana pre? Dito ko igato sa pre. Dito mo. Pero pa dahil hindi palit ito. Damay lang ako? Gamay ito yung gidada. Tuon na. Gamay ito yung gidada. Sundan to. Huwag ko sundan ron. Tuon to na ako. Sundan na to. Meanwhile. Kaya noodles ako. Lami ni Parisa kamunggay. Namo ko'y kamunggay. Magkuha ko ni kamunggay. Lami kayo ni. Pilding bahawan ni. Taghaw kamunggay ni. Kamunggay rin. Okay. Kaya. Kita ang tos pare na kung paglabay no nagbitbit kong noodles. Marlo ko ba kayong tawanan ni. Pari ko na buka to. Fay, dukaran na akong noodles. Gamay rin akong kamunggay. So ang pagigo. Nay mayo ani. Dal ugo ni kaldero ito. Ug kamunggay uno dos. Adto ko dos kasagpanan mag luto. Okay. Na. Mura ra ba tog haw tong kumpariha to? Yung abtikang yung panimhot. Layo ra gito ilang balay. Maka simhot gyud kung sa akong sudan dire. Sahay di pa sa kaon kay iyang kawaton. May mao ni maayong solusyon. Adto ko dos kasagpanan magluto para walay makailog. Dak later. Tuto. Paris. Siya ang makatuod magkapon siya dire. Tako. Siya ang makatuod. Meanwhile. Pre! Pre! Tawa ni. Pre! Ay, tawa. Karon mo itong agi sa bahay. Ito po yung tao. Lakaw. Sa ubos ka doon. Sundan ako. A few moments later. Hapit ang bukal. Uros na. Gamay na lagwang. Ang damang ko ng noodles. Bukal na. Ako kung nilundod niya yung noodles kay gutom na kayo. Ito niya si Suneng. Pumagamay, kadali. Mana? Ito mong gain ho. Lami kayo. So ano yung mukbang nga? Ako ra isa. Wow! Kayo. Mana? Luto na kong noodles with malunggay. Mukbang ako rin. Ako ra isa. Kina. Kung saan pari anak? Nah, masih agak lutuk ya. Untung kok itu lepas. Ya. Tayong tawanan. Rabig paninhot. Suntan dyan po diri sa kalibunan. Sebenarnya, ano saan ka diri pre? Tiga aso to god. Bihan mo paninhot mura makagaw. Luto na? Luto lagi pero ako raman eh. May labot mo na eh. Di lagi pwede. Ako rin eh. Pero ako lagi na eh. Uy. Diba na eh? Di na mahimaw. Ako rin eh. Ako na pre. Naunsa magang. Ya, bahala ka dia oy. Udah may. Ako uno. Arar ko dire. Pre.